Ay. Ay sa. Nag-unsa man na si Bus Kinshin leg si Bus Ulid. Hey! Mga pas mo naman siguro sila. Ano na to? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ala, nangaunsa man ning duha bay? Nangabuang naman siguro ni. Oh, nakong tulo oh, padung po sila oh. We wish you a Merry Christmas. Naunsa naman mo diha duha? Namasko naman mo ang punuan sa kahoy. Gani, mura mag nangabuang. Nangapas mo man siguro mo. Taka, raman mo, bisag kahoy na mong pamaskuhan, tagaan mi dagan si CEO. Ah? Gani, kadagan ning punuan diri oh, tag-piso, dagan na kayo. Wow. Eh, mao ba? Bus Jason, Bus Pitts. Unsa kag suwaya nato ni. Sige, gwapo na panirada Bus MJ ba? Sige, testingan na to. Nga naman, testingan ninyo. O, gamo na po diri para mga kwarta mo. Bus Kinshin, dito na po tabigas. Tara. Oh, mga boss. Wala naman sila. Tara na, kita na po. Naunsa ko matundubayan ani mga boss. Sugdan natin eh. Sige. Salamat sa liwanag. Ah, hala, naunsa naman yung mga kauban bay. Nangapas mo na yun siguro na sila ba? Katok naman kayo. We wish you American Express. We wish you American Express. We wish you American Express. Wala, marabod daw sa sugal ani. Mas ulit ba? Gaya nung marag na pabuang na po sila ba? So may tirada na to ron. Mingisugli ka. Alang hastang mingawa. Kung sa uda, nagsinagitay naman mo duwa. Sugarol kay ko ba? Basta naman mga kabuang ba nga posible kitang mabuhat. Sugala na to. Tanay ta ba? Awa ka balo sa muduhan niya ulit no. Naami tricks nga kami rin makabuhat. Kaya na mo pabuang og tao. Wala di ka kabalo, wala mi na ng style. Ah, mau ba? Ah, sige, sige. Ani ha? Pabuang nga daw to yung tulo. Si Boss MJ, si Jason, o si Boss Pitts. Bilib na kay kunin nyo, mabuhat nyo na. Niyo, sugal ako ni pampalit pampers na ko. Saan, saan mo ito eh? Sige, sige. Hugot na. Sige, tara. Oh, ay sa ha. Wala pa man. Diha na yung mapabuang nyo itong tulo. Hatag na ko ng dritso. Wala pa man, ibalik sa na ko isang bulsa. Ako sa ning hipuson. Tapos ulit lang, sulit lang ito. Sa pamdayan tayo na. Pantay ka ha? Bot-bot laging mabuhat to nila. Kagahi pabuangon tong duha. Bita tong isa kay murag bungbuang to si gamay Buspits. Buang na po dyan sa ginulat anang kahoy da. Muhatag ng piso. Oh, no! Ay sabi? Batay mo mang ginanghatag bay ganiya ra madiri ka kanta. Atik ra mong guru ko. Sig muhatag din na karon di ay. Pabot-abutan ha? Hala, di na gini normal ba? Katok na dyan kayo ni sila. Hala mo dyan, ito mo tuon eh. Matabay palang ko yung kabuang niya. Kaya eh. Uy, buang! Nasa naman nagsininang ay para nanganig na buang. Si buang, buang naman dyan sa sila. Yate, nalaan naman itong mga buang sa mga bata ni. Panghawa mo dali, panghawa mo. Buang! Asa naman eh. Tara eh, mangulo yata, yate ka mato nila. Ito, Boss MJ. Tara, murag yate ka magsurutan nila. Tara, nalaan naman itong buang sa mga bata ni. Tara. Tula na yate, yate ba? Bukas sa Busmila oh. Di. Siyempre. Oy, asa naman to? Asa naman to yung pustahan ninyo? Asa naman? Alam sa man. Mang sugal, daog man me. Kasi nakalimot ka ng pustahan ita, nga kabalo yung pabuang og tao. Abi na, andali. Hala, tama day no. Naman day tay pusta day no. Patay buguyan yung duha. Abi na kamong lima na nga buang ba. Gituyo man ito ninyo para mabuang tutulo. Istibiliban ako ninyo eh. Nara akong sugal no. Istot man eh. Bisik pampalit na ko ni pampers ni. Oh. Salamat.
Kipusa. Thank you. Sugal May kwarta-kwarta. Ako'y gunit. Palit ko na ninyo kuan bi. Dress gamay. Sudra, ulit na may. Bye-bye. Tayak na ganda. Uy, palo sargapin ko ninyo mga kulirit. Ay, malasa bisag asa ng sugal na isahan. Bugo itong mga kulungo.